Santiago Kapitulo 1. Gikan ni Santiago nga sulugoon sa Dios ug sa Ginoong Hesukristo alang sa tanang katawhan sa Dios nga nagkatibulaag sa tibuok kalibutan. Kumusta? Pagtuo og kaalam. Mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong malahutayon. Panigurua nga ang inyong pagkamalahutayon mahingpit aron mahingpit kayod kamo ug dili makulangan bisan unsa. Apan kun diha kaninyo may nakulangan og kaalam, papangayua siya sa Dios ug dili gayud siya mapakyas kay ang Dios may natagon ug maluluy-on man sa tanan. Apan papangayua siya uban ang pagtuo sa walay gayoy pagduha-duha kay ang nagduha-duha sama sa balod nga mosunod bisag asa huy pa sa hangin. Ang tawo nga sama niini dili makapaabot nga hatagan sa Dios sa iyang gipangayo kay maduha-duhaon man siya ug walay tumong sa tanan niyang buhaton. Kabos ug kadato. Ang kabos nga igsuon angay maglipay kay pauswagon sa Dios ug ang dato nga igsuon kinahanglan nga magpaubos kay siya mahanaw lamang sama sa bulak sa balili. Ang adlaw musubang uban sa naglagiting nga kainit nga makapalaya sa balili ug ang bulak niini malarag ug mahanaw ang iyang katahom. Sama niini ang dato takulahaw lang nga mamatay siya samtang nagkapuliki sa iyang mga patigayon, pagsulay ug pagtintal. Bulahan ang tawo nga mubarog taliwala sa mga pagtintal kaysa iyang pagdaog makadawat siya sa kinabuhi nga ganti nga gisaad sa Dios alang ni adtong mga nahigugma kaniya. Kung ang usa ka tawo tintalon dili siya angay moingon kining tentasyon gikan sa Dios kay ang Dios dili man matintal sa pagbuhat og dautan ug dili usab siya motintal kang bisan kinsa. Apan moabot ang tentasyon kun ang tawo haluy-on og danihon sa dautan niyang tinguha unya ang iyang daotang tinguha manamkon og manganak og sala ug inig kahingkod na sa sala magdala kinig kamatayon. Minahal kong mga igsuon, ayaw kamo palimbong. Ang tanang maayo og hingpit nga mga gasa nagikan sa langit. Gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausab ug magpakitag landong sa pagkausab. Sa iyang pagbuot, gihimo kita niyang mga anak pinaagi sa pulong sa kamatuoran aron sa tanan niyang binuhat may sama kita sa unang mga bunga. Pagpamati o pagbuhat. Minahal kong mga igsuon, timan ikini kinahanglan nga andam kamong tanan sa pagpamati apan dili madali-dalion sa pagsulti o dali nga masuko. Ang kasuko sa tawo dili makatabang sa pagkabot sa matarong nga katuyuan sa Dios. Busa, isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan ug daotang mga buhat ug dawata ang mapaubsanon ang pulong nga gitisok sa Dios diha sa inyong kasing-kasing kay makaluwas kini kaninyo. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinuon tumana kini ang mamati sa iyang pulong apan dili magtuman niini may sama sa usa ka tawo nga manamin ug makakita sa iyang tinuod nga hitsura. Makasud-ong siya sa iyang kaugalingon apan inigpahawa na niya malimot lang dayon siya sa iyang hitsura. Apan ang tawo nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan nga naghatag og kagawasan sa mga tawo ug magpadayon sa pagtamod niini. Panalanginan sa Dios ang iyang buhaton kay dili man siya kutob ra diha sa pagpamati. Kung may nagtuo nga siya relihiyoso apan wala magpugong sa iyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuhuan ug naglimbong siya sa iyang kaugalingon. Alang sa Dios nga Amahan, ang putli ug matuod nga tinuhuan mao ang pag-atiman sa mga ilo ug mga byuda sa ilang kalisod ug ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan.